Pahamas. Di na mo magkaon inilitsyon na. Kami na lang iniupat mga on. Pagsud ay go. Ayan, tama yung tilapia. Na lang na kanon. O ingnon man, gustrihan. Bayad gud tagod kinilo na unsa sila. Hindi, muli, bang po. Pwede mo po na. Ay, ML na. Kita dua ba? Masa yun na? Ha? Mana? Halin na natin. Oh. Exercise. Medyo ka na mo. Naon na kaayo. Tuwing umaga. Sa pagkalampos mo, magmasa. Ako sa'yo masa. Ganon na yun. Masagod na. Ano na sagot? Purong tambok mo. Huwag na na agad na gamay pa kayo kao, gay kuan na kao, gana ka mo ng kuan dito kuan. Military asa man na. Makaya. Military ka? Di ka daw karmas. Lihok, exercise na imong lawak, gamag-gagmas sa bukton. Mag-practice yun ka ng... Kaya na, pag sa training pa lang daan, patay pa tayo na mo training. Kaya na pag-training, kaya patayo mo nito. Patyo na mo sa training. Dito man na mailhan sa training ko doy. Gani. Kung luya ka, di ka kapasagi ay. Dapat absent. Depende ang imong kuan po. Ibulad ba ka sa init ana no? Imo pong kuan kana mga heart, mga kuan nimo og dili ka pasara na yun. Kung wet. Di ay? Nakabino. Bulad ba ka na nila? Sa Gabriel, ano na oh. May tayo magsiman siguro ka, kahit kusok ka mo lang mo, tapos matulak kang gamay. Lamas ako ah. May ka mana? Ano black din, sumbak-sumbak kung nagbubungkag. Gani. Ano black sa Davao, patungan kiring bungkag. Hindi sa pamuli siya til-til. Pinsa. Nicole. Dito ngay kayo no. Paan po rin dagko dito kag may kayo. Ang Mga kapas. Paan ba dabaw? Unay naman ang tagkuan. Ano man tanaw planta. Tingnan ni ko, gasolina dito, arang doon lang tanker. Mahal, dili noon, tag-50 sigura. Dili. Mo kay bulungan mo may bulong dito sa. Dabaw man. Traffic. Anto naman ang babasiha gud sa travel. Duwa na may kayo na travel kay Dahil nag-take advantage po na sila kaya daghan kayo mga sakyanan dito. Mahal. Wa man kay choice. Kung mataas ang usa ka silingan nga gasoline station, mataas po sila. Paglumba man sila. Kanya-kanya pataas. Kanya-kanya nung paubos, kaato ang mga gasolina. Sa Facebook ko ako'y kumpra. Kumpra sa silingan. Para iya patasaan. Di wala tindang pikas. Makapataas. Maligo mig na itong guys. Dugay na tagal na akong hindi nakapunta sa Naihom. Kasama itong mga kwaknet. Matagal na akong hindi dito. Naalala ko noon ba dito kasi hindi pa siya simentado at saka dahil malayo, dahil ma-feel mo na yung ginaw. Malayo. Ngayon, iwan ko parang iba na. Noon, sobrang ginaw. Hindi ka pa malapit sa Naihom mo, sobrang ng ginaw. Basta. Dahil labi na ako tarong day ha. Hoy! Dito na ka! Ayun! Hindi ko naway!
Ay, ka naglaag ra. Ano yun ang mataanin? Ano yung papalit? Ito mo na una lang, no? Ha? Huwag ka glubok. Gusto sila sa mo. Ay! Di na maagi ang sakyanan siya, day? Motor? Agoy, di na makaliko! Wow! Easy na lang. Tugol ako? Tugol ako. Kung magalit ba mo ba? Ang slide dulu. Makin ganas. Guys, punta na naman kami ng ano sa mga agoy, mamalitra o lamas. Kalag kami lang dito. Nagdala na kami ng styro kasi para ano, hindi na masira yung isda ba. Balik na sa Tadiri, guys. Inday! Namiya mo? Day. Oh, palit. Palit. Nagpilang kilo. Ani, kaulaw. 240. 240? Akala binakong 40. Happy to 23 ma'am. Hala, day. Basta nagsap-sap. Noibi daw ang ahos, guys. Noon naalala ko, tagdungos lang yung ahos. Karon noibi na. Palike. Ay, dili ka? Dili ka ning magulay na sad mi, guys, no? Kini daghan ka adyo. Naa diri. Mauni. O, wala may pako sa bukid. Wala pa yun. Iko ka ngalagbat. Ano man? Gamay siya. Asa na punta dai? Ako like ko mangita ko like mangita. Wala na. Lang! Lang, dali lang! Uy, ginuo ko. Day, asa? Abot-abot, day. Asa sinta? Pilang kilo? Nanay. Ay. Bunkog na to nay. Ang golang. Bukod ka ti basig ba nito. Lami magturta ba? Lang, neta. Kuha na tayo itlog. Magpalit ang itlog na po. Kapoy ni itlog. Dali ram hurot. Kana lang torta. Kidudong ba asikuan? Dun, gani. Dudong ba sige nga? Dun. Pag mapalitan na, parang wala sa bukid. Napilang bangan. Cheese na. Bro, kata mo. Sukuang ang tiyo. Tara, uy. Tapikas. Mangita? Tulura? Oh, tulora. Ay ka? Ha? 5 ha? Ay, grabe. Di ko kay suko man ka. Tara bitaw. Salamat. Tige na. Tige na. Nabugata kayo. Tayo nyo na dito, te. Ayan eh. 2 kilo.
Oh, 100. Ay, dami din sa antig. Dawag-wag ko nila. Pero sige, kita na sa imo. Yes, always. Pero sa office me. Kami Wow. always na po mama. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2. Thank you. Pilang kilo anite? Squid. Ha? 550. Basta ganitong time guys, mga 5 to ano, ang oras. Ano gid siya? Busy gid siya dire. Sa palengke sa mga agoy daghan kay mamalit. Putian lang. Magdala day dapat og 3 day. Isda, ang daming isdwa, guys, dami talaga. I-close. Ibo gibalik dire. Kamunggay ha, daghan-daghan na ninyo ha. Pangita mo. Ing na mangayo. Ambot asa. Naaday dito pa. Ilan nanay? Pagdali mo ha. O may uwan. Talong. Hala. Hala, Bani, camera. What is that for the plate? All of the amamani. Si Gian, ay, mura magpakuy, ay, mura mag... Sige, nagtanaw sa akong vlog, kapuya, anong bataa. Nagkuhan sila, guys. Busy. Kamu yung talong. Daghan kay talong, mamurag wata sa bukid. May talong si Manoy. Ato mang kuan eh? Kutsing yung gamay? Ako'y maghiwa lang. Kanang kuan lang. Ana. Tanan? Tanan lang? Tanan? Abi na, mabi. Dalugdog. Lain mo, bogyan anak bang kuan. Ay, malang. Ha? Akala ko sili lang. Silang pa. Plastic mo ha. Masa na po ng kanon. Paano Ano na? sa baw? Ha? Kaya mo pa, dali pa. Sila si nanay, ikuhaan yung plato. Kuhaan mo yan. Nanay ba ito yan? Ano sapa? Yan, yan, o. Si Kuya si Junior ako yan. Pa, Jay, pa, Jay. Yan. Dukot, mana. Lagi si Papa Kunila lang. Dari amo amo ni Johnny Papa. Mahal yung plato, ma. Dari ato pa. Ikuha ni Gabriel. Kuha ni Gian. Kuha ni plato sa mama. Pao. Sino nga isda ni? Putiin. Wala na isda ba din? Pag-unda. May tinga tayo isda, may. Ah, Gabriel. Dili to ba? Dili ang isa man gud kay kay moral sa dili gid maulaw. Maulaw mo, madali di ay. Dili ato ni kuan. Sige. Baga mo naglalang dito siya. Ang silian nila, mga wa ba? Di mo magdurugi ka, o. Mao na isda. Hindi ka?
Ano ba ate? Tunog, na naman yung tunog. Sarap ako ang logo na. Lang. Ano tayo? Sour. Maya ka yan? Ay, dan. Ay, dan. Tuloy. Init, init. Init, init. Makanan nga, kilawin ka nila, bilang kilaw. Ada, dan. Malatoke, sa kanila ito. Alam mo na, ano ko nakita kanina dugo? Yung mukha ko. Ito parang mga lamang malatoke. Ito kami, dugo. Ano, puti? Ano na, tulungan mo ito ba? Walang sinadya na mausa dahil. Sabaw.